O mayong Pasko ninyong tanan. Pasko pa jud. Pwede pa magregalo. Sa tuon ang pagbasa nindo to, no, pahinumdum ka nato kay idumot ra bata. Unya, una-una pa jud panimalos. Ang tao madinumtano na sa kangit-ngit. Kay kung magdumot kita, wa man ta sa proper condition, kung kita na ng tao ato gidumtan, malahi man ang atong pagbati mo na mga igsuon ang punto ni ini. Na why ato luna sa gingharian sa Dios kung magdumot kita. Pero isip tao, tawharong pagbati, pag masakitan kita, naadyo, dili dayon kita makapasaylo. Kay ang solusyon sa pagdumot, pasaylo man. Wa may lain, magpasaylo ka para mawagtag ang pagdumot. Pero kung masakitan kita, di lagi madali magpasaylo. Mulungtad sa pila ka adlaw. Mao pa kita makapasaylo. Sige taghangyo sa Ginoo kay nasakitan kayo kita. Ana ba? Na girit ibo anak, unya gipatay, unya muduol sa imo, mga igpasaylo, patay man siguro po. Dili ganun kadali, lisod, no? Muna ang hagit ka nato sa atong Ginoo pagpuyo isip iya mga anak, isip nag-ila sa Dios. Hagit, bugat, no? It's sakripisyo gyud. Muna diya masuta, no, mga igsuon. Diya masuta kung unsa nato pag-ila, pagmahal ang atong Ginoo. Kay musunod ba kita sa iyasugo kung ato siya binahal? Para sa ato mga minahal ko din sa kalibutan at ang ginikanan at mga mahal sa kinabuhi. Magaan mo buhat sa sugo tungod kay minahal nato siya. Pero musugo ganit ka ng ato ikalagutan, asa mo kumusunod, naglagot mo kunin mo, ingon ana man mahitabo mga igsuon. Mo nang ipahidumduman kita karon nga magpasaylo ka. Mahala ang imong isika tao. Bisan bugat tungod sa pagbahal nato sa Dios, mo pasaylo kita sa tao na kapasakit ka nato. O kanang makapasakit ka nato, kanang tao nga duol ka nato. Tao na minahal nato, mo sa mo nan kusog mo pasakit ka nato mga igsoon. Sa may labot nato tuwa nato ilhi sa may tuwa nato at maka ila. Kanang kung sige kita masakitan tungod sa atong pagmahal sa atong isika tao, pero mamanagod na ang sugo sa atong Ginoo. Arang kada gihapon ang atong pagsunod sa Dios, pagtuman siyang kabubuton, kay bakakon kita na nakaila sa Dios. I love you, Lord, pero dili kita makapasaylo. Bakakon kita kung dili kita musunod sa kabubuton sa Dios, sugo sa Dios, sa atong pagmahal sa Dios. Di na lang kita moingon na I love you, Lord, kundi kita musunod sa iya sugo. Kaya diha masuta kung nagmahal kita, na mutuman kita sa sugo sa Dios. Amen. Og sa atong ebanghelyo, presentation, no? Paghalad sa anak ni Maria ug Jose, mao si Jesus didto sa templo kay balaod man na sugo sa Dios. Balaod sa Dios ng firstborn child na lalaki ihalad ngadto sa Dios. Babae di ay dili ihalad na anak maghapon. Halad gahapon pero ang sugo lalaki, panganay lalaki. Kamo mga babae lagi sa mga Hudiyo, ubos ra mo sa mga Hudiyo. Mo na
Kay ubos raman mo, dili mo ihalad. Lalaki lang ang ihalad. Na, kalain pod na balaod, no? Mga Hudiyo. Muna, si Kristo Hudiyo, pero iya gisalungat ang mga balaod sa mga Hudiyo. Kada din makikistorya sa babae kay ubos ra, mo istorya si Jesus sa babae. Mo nagiangat sa atong ginoan mga babae. Umarangkada naman po ini mga babae. Ang nga presidente na, ang mga congresswoman, ang mayor na, nga unya, mupapit ba dyan na haligi sa tahanan? Nailaw raman sila sa tahanan. Ilugan ang bana. Pastilan ka mo mga babae, di man ka mo papel sa inyong papel. Arang maninyo ka. Pabadlong mampod mo, na? Kumo kay tagaan ka mo sa gi-equal. Si Jesus may nag-equal sa babae ngadto sa anak. Gihapon sila sa Dios, mga babae, pero mauna equal sila sa treatment ni Jesus sa mga lalaki. Pero ang atong Ginoo gatuman gasunod gihapon sa balaod sa Hudiyo, mo nang iya mga apostoles way babae puro lalaki. Kay may sunod gihapon siya sa balaod sa mga Hudiyo, kay Hudiyo man siya. Mo na gihalad, no? Hatag sa Dios, ihalad ngadto sa Dios. Nangayog panalangin sa Dios dito sa anak nga si Jesus. Kita mo, no? Bisan anak siya sa Dios, mituman gayud ang ginikanan sa balaod sa Ginoo. Maghalad og usa ka pare sa tukmo og piyabog na sa lampati. Ay, tuman po nila. Kay mao may balaod. Di man sila masinupakon sa balaod. Ora na ang ato usab unta masunudutan nato pero wa man yung halad-halad iyo mga anak. Halad unta iyo mga anak, puro mga buutan unta, wa kalimutan. Tapos panganak, kalipay naman na sa mga na. O diha sa paghalad, mapakita kayod na ang bata dili iyaha sa Dios. Gasalang ka na sa ginikanan ang bata. Muna, kung kuhaon sa Ginoo, wa ka may mahimo, ginikanan. Kung kuhaon sa Ginoo iyo anak, hilak na lang mo. Dili man na inyo. Gipiyal raman sa inyo. Muna, kinahanglan ang bata, kay gipiyal sa Dios, iyo pod, ipakita sa Dios nga kapiyalan ka mo. Kapiyalan ka mo, mga ginikanan, sa anak nga gihatag sa Dios. O sa inyong pagpakita na kapiyalan ka mo, mahalon, disiplinahon, o ipaila ang Diyos. Anak, ipaila ang Diyos para pag nailhan niya ang Diyos, ma-inlove siya sa Diyos, kaya nakailaman siya sa Diyos. Tungod kaya na-inlove siya sa Diyos, muserbisyo siya sa Diyos. Anak, kabuboton, kinasing-kasing tungod kay minahal niya ang Diyos, madali na siya mo serbisyo. Dili bugat mo trabaho sa simbahan, mo serbisyo sa simbahan tungod sa atong gugma diha kaniya. Ingon anak lang mga igsuon. Para dili suwail ang inyong mga anak, kami mga pare, ay amo problema, may amo anak na ihalad, may amo anak na disiplinaho, no? Kundi ang mga parokyano naman, hindi naman maghatag ng pagtulunan kung siya maayo para sa mga parokyano. Kamo kay direct, no? Direct kayo nga gihatag sa Dios ang inyong anak, ipiyal sa inyo, mauna ang inyong alagaan, mahalon, disiplinahon, o ipaila ang Dios kanila. Amen? Manindo